Nakangan tino. Ang akong palit mahal mo niyo. Matag mo sa kong mama. Tagaan ni ay. Gigi ka na, push! Gigi! Gigi! Huwag pa itong kontra! Tawalak, tawalak! Atay, pre. Unto naman, pre. Wah, gusto ma, pre. Gutom ka naman purma. Dako ng naman tiyan. Purma yung kabusok. Tako ra ni, pre, pero gutom na kayo, pre. Gani hapat ang bunta ka ni way kaon. Magmaniho ka tani kung asa ta makaon na ni. Nya, Di ay lubi. Og maglamaw puta, mangaw puta lubi, mapas mo puta. Di magsilbi. Ako ating makaon. Katagan na ni. iyay. Alas big ato ng birahan ng danga ada bro. Napay ma. Ayaw, Natulison. Murag dili nga maayo, pre. Makasa ta. Di pa ka na naadayo no. Kakaon pa ka. Ha, naida. Ito sa? Mura sa kanang kungkuwang sa natawanak. Mura sa kanang kuwang sa huna ba? May dali ra ka na ko. Ano man? Lingaw bitaw, wala bitaw yung mga tao. Sige. Makaon piskaka man yan. Kayo gaan na niya. Gaan na niya. Nyamit man yung makaon yun. Yaman yung tagalan niya. Matag man yung itong antli. Mukul ka? Sige. Amin na. Bago na mo. Sige. Amin na makaon na. Kulo makaon nila. Tag na ni antli. Awan na. Itom na mo. Inumatag niya akong kakan. Tara. Hatag na mo. Hatag. Butang ba? Butang, hatag na mo balik. Butang mo. Butang. Butang na, butang. Butang na kaya na na. Butang, hatag na mo. Butang na. Na. Narabi ning kwarta sa pagkaon niya siguro, pre. Sugrap. Dami ang cellphone na. Lami kaya. Kapag sinila mo, blande do. Taluoy ka buka. Tura ra man dito, pre. Busog kay ko, pre. Narami diri sa trabaho na. Hoy! Yung sa man to ninyo? Kay baba mo nga dili tumayo inyong gibuhat? Mga bad guys kay mo ha? Inyo nang ipatula ng naman ni gilukdo? Pwes karon, tagaan ta mo leksyon para managam mo. Ayay! Bayo! Ahay, pagakos, pre, pagakos. Hadlok, mina. What? Asa man ka? Di, apa to? Uy, bulupe man ni. Di, ang bato. Uy, sakit mana, di. Di, katuti mo yung bato. Usap na yung giton, pre. Katom na. Para ko sa kabinet. Tungkol ito sa tiki, wag tuko ba? Dana! Maxis! Mas pre! Dagat pre! Di pa kaya! Ay! Ay mo natin! Action! Hoy! On action! Hoy!
tanan kamera, tanan kamera buang no. Action. Dana! Sige, Nag-action. Ano lang? Ano ba? Anong kuan na kada dong kanang mumu mas sakit ba na. Okay. Action.